Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini na usab ang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, nagapanghinaot nga kamo karon nakapagpahiluna na para patalinghugan kining programa nga magahatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kalawasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung ano na may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining atong programa mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Sabado o adunay matag-adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog. Busa, kumusta sa tanan nga mga nagasunod nining takna karon sa inyong pagpatalinghog? O ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa sulod sa BBCM compound, hilabi na sa mga kaigsunan nga padayon sa ilang paghatag sa ilang mga kalihukan para sa mga radio station din dunay mga chapter president nga nagaabaga niana aron maiwali ang kamatuoran dinidapit sa pagtulunan sa PBCM sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao diha sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og ato usab nga gikumusta ang tanan nga mga naghatag og suporta dinhi sa nagkalanglain nga mga radio station sa inyong pagpatalingog. Kamo ni ana amo nang kalakip nga gipanimbaya. Og usab atong gipahibalo kanunay sa mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gitawag og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa gihawag ang tanan nga mga membro sa PBCM sa pagtambong nianang higayon nga diha lang pagahimuon dinhi sa Barangay San Antonio sa Palas Quadrangle dinhi sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. O garon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila pa sa mga kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nang umusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nong lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga PBCA member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Og niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Kumusta og mayong pagpatalinghog na usab kaninyo mga kaigsunan ug mga kahiglaan ano usab kininyong alagad sa kainginan Brother Marcel de Leon makikauban na usab nining programa mga langitnong lamdag sa kinabuhi ug aron sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ministro o ebangelista. Sa gihapon mga igsuon kaninyo makiguban ni ebangelista Brother Hernaldo Pipi. Akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw, mga igsuon. Kumusta og salamat sa inyong kanunay nga mga pagtabang. Kung sa pagpadayon sa pag-isgot, ibalik ko kamo ni Brother ni. Higayon na mga minahal nga tigpaminaw ug mga kaigsunan, dili gyapon makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang gyapon ang gitasan niya para pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. Og nining inyong pagpatalingog mga kaigsunan ini atong programa dinhi sa Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati kini dinhi sa RPN, Dixkio, Teleradio, Radyo Ronda, Cagayan de Oro City, matag-adlawng Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati kini dinhi sa RPN Dixkidi Radyo Ronda Dipolog. Matagadlang Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live yapon sa Facebook ang programa o makita usab kini sa YouTube. Atong gikumusta usab ang mga tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi sa B Radio Waikurat FM. Matagadlang Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Dinhi tagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati kini dinhi sa Sibihan, nining Sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. O ang ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro.
Ato sab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna mga kigsunan sa inyong pagbatalingog. Unang hugna sa matag adlawng Sabado kini mga kigsunan sa inyong pagbatalingog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon, og ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabhion. Ato pa din kipangumusta brado ng atong mga kaigsuunan nga naa dinhi sa tilipong bansa sa Amerika, silang Sister TC Ikulihat ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab kanimo Sister TC, daghang kay salamat sa imong gipadangat nga mga Biblia ug referensya dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab amo pud din gipangumusta ang mga saad na nga mga imo nang gipadangat nga mga basahon o Biblia o referensya dinhi sa atong main branch. Nangumusta kami kung unsa na ang update niini. Usab ra don ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga naa gihapon sa tilipong bansa sa Amerika. Kumusta Brother Nicodemus Nicky Hermias? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo N. Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion? Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab atong i-display ang atong mga bagong basahon bradon. Kung nagalantaw ko sa atong video mga kaigsuonan, mao kini ang atong mga bagong basahon. Approve na kini ni Reverend Charlie. Ug ato pong i-display ko ba natong mga basahon, okay? Kuha na kamo og copies niini mga kaigsuonan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay. Tinuod kini ang gipahayag sa kaubang ministro nga available na kining maong mga basahon o alang sa mga kasayuran nga kining mga basahon mao ni mutug-an sa mga pagpangatag ni Mr. Aquilino Valencia. Paglipin sa Bradron sa iyong mga gipag-atake dinhi nato. Una din grab ka mo para nga inyong mabasahan kini sa tanan nga mga pangatake ni Mr. Valencia na dinhi ang tubag dining mga basahon nga gipakita namo diha sa screen o katong nagalantaw sa ato ang Facebook ug YouTube. O gato sa magikumusta Brad Dever, Brad Hernan o Brad Marshall ang mga nagapangutana kanato. Mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Una dinhi Ignacio Cabanyero, ikaduha si Swingly Kadusali usa ka PBME Dumaguete Negros Oriental. Ang ikatulo si Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaapat taga Manolo Fortich Bukidnon ug kining ikalima mao ang pamilya Cobias. Alang kaninyo mga higala nga mga tigpaminawan nga nagapadangat sa pangutana sa makausap pa ang ikasubo nga dili pagyapon kini namo matagaag tubag ang inyong mga pangutana tungod kay napa may importante gyud gi priority nga tagaan og pagtubag namo. Busa kami naghangyo lang nga sundi lang kining among programa aron nga maabot ang panahon nga kamo na pud among tagaan sa among mga pagtubag. O ang atong topiko karon mga higalag mga kaigsunan mao kini ang uluhan. Ang pagtubag sa mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia Part 14. So ika-14 na kini nga amo ang paghatag og mga tubag sa iyang mga pagpangatake dinhi sa Chief Minister labi na dili kanamo pod nga mga ministro nga kasunod sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Pero sa dili pa nato masayran ang ato ang mga pagtubag sa mga kinabuang ni Mr. Valencia kay kini si Mr. Valencia Brad Dever, Brad Hernan, Brad Marshall gi-expelled na ni sa PBCM. Dili na ni siya official nga evangelist or membro sa PBCM tungod kay so pakiro maguni kang reverend sa leader. Unya ug doon na ni siya gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Mga higalag mga kaigsunan niya karon sa pagpatagad kaninyo sa atong topiko sa dili pa nato tagaag pagtubag ang mga kinabuang ni Mr. Valencia. Ato sa nga dumdumon ang mga ebanghelyo ni Master di naa siya ay mga gibanghilyo nga di naaga ni siya ay mga gitugon sa iyang mga pag-ebanghelyo mahitungod sa dunay angayan nga sundon. Busa giauhag namo alamin na sa mga membros PBCM nga maminaw para inyong hisayran kinsa ba gyud ang tinuod nga katawhan karon nga nangalagad kang master o kinsa gyud ang tinuod nga leader nga atong sundon dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga moy magdumala nato. Kay ngano na amanggoy ni biya na sa PBCM nga nagpatuto upod nga gidala ang ngalang master.
Karon Brad Hernan, atong susihon sa mga ebanghelyo ni Master diin nalatid sa atong basahon nga kining basahon ingon nga Biblia sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Unsa ba ang gihimo nga tugon sa magtutudlo o kinsa pod ang iyang gitugon niini Brad Hernan sumala sa atong mabasa? Okay, Brad Ron, atong basahon ang usa ka basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nagpakatao di Master Tomas D. Eugenio Sr. Pahina 15, chapter 1 verse 117 to 118 ang tugon sa atong magtutudlo ngadto sa kanhi kauban nato nga ministro nga mao si Hermogenes Macarayo. Mao kini Brad Ron atong pagabasahon. Si Hermogenes Macarayo makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabii bisan mag-ulan. Sulti ni Master ngadto ni Macarayo, Macarayo, sunda baya si Luloy nga gipasabot mao si Reverend kun Charlie kay kana siya gipuno kuna sa espiritu sa kaalam ug kahibalo busa sunda baya siya. Mao kana ang tugon sa atong magtutudlo Brad Ron base sa atong nabasa sa maog basahon nga gisulti ngadto ni Hermogenes Macarayo. Kung mao mga higala ug mga kaigsunan labi na sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBC, mao ni usa nga gibilin sa magtutudlo nga nalatid sa maong basahon nga kining basahon nga gibasa ni Brad Hernan. Ang nagpahigayon niini ang Chief Minister, no? Si Reverend Charlie Eugenio niya. Iyang katabang niini mao ang kanhipod nga ministro nga mao si Danilo Tinacua. Unya sa gibasa ni Brad Hernan sa pahina 15 sa chapter 1 verse 117 and 118 na din ang tugod sa magtutudlo nga si Hermogenes Macarayo daw makadaghan ipatawag ni Master aduna gani kunoy panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabi bisan mag-ulan. Ang tugon ni Master ngadto kaniya Macarayo sunda baya si Loloy Charlie mao ni si Reverend kay kana siya gipuno kuna sa espiritu sa kaalam ug kay balo busa sunda baya siya. Makasusubo nga palandungon nga kining tugon o gipamahayag sa magtutudlo ngadto kang Hermogenes Macarayo wala niya matuman. Ngano? Tungod kay kini si Hermogenes Macarayo naglain nagpundok kauban si Danilo Nacua sa pundok nga gitawag PEDM. Unya kini si Hermogenes Macarayo mao na ang presidente sa PEDM, unya siya po dayon ang nilugar nga chief minister sa PEDM. Sa ato pa sa PBCM ang founder o presidente si Master, unya ang chief minister sa PBCM si Reverend Charlie Eugenio, si Macarayo nakiglibel na sa posisyon sa kang Master nga presidente, unya sa chief minister nga si Reverend dinhi sa PBCM kay diha sa pagtulunan nga PEDM si Macarayo ang presidente, unya chief minister pa gid siya. Karon atong ipa-confirm tinuod ba gyud ni nga ni confirm gyud pod si Macarayo ani nga sundon man daw niya si Reverend sumala sa tugon ni Master. Iya ba gyud pod nga gi pahayag mga minahal nga tigpaminaw nga dili gani kuno niya biyaan si Reverend niya iyang gipamatudan usab nga ang mga pagtulunan o ang katawan sa pagtulunan sa PBCM diha gibilin sa kamot ni Reverend. Ang tubag nga oo og atong paminawon kining presidente sa PEDM og chief minister sa PEDM nga mao si Hermogenes Macarayo. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw? Di ba si Master? Nya kay si Master man asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM na mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Reverend. Ana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo. Dili og dili gyud ko kabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Matinaw sa atong napaminawan sa pahayag sa presidente sa PEDM o chief minister sa PEDM nga si Macarayo nga wa siya katuman sa iyang gibuhian nga pamahayag nga matud pa niya sa punto ang ako lang makalao mo nga dili og dili gyud ko makabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Prangka daw niya nga pagkaistorya nga di ko nabiyaan niya sa Reverend pero unsa nahitabo. Wala na, gibiyaan na niya. So naa na sa sistema sa pagpamakak. Aning bahina, wala na makitaan na nato nga naa sa sistema sa pagpamakak. Nakaron. Pangutana Brad Marcial, ngano nga nagtugon si Master ngadto kaniya ni Macarayo nga sundon si Reverend. Unsa ba day ang pagpahiluna sa magtutudlo sa ato ang leader sa PBCM karon in behalf ni Master nga mo si Reverend sumala sa kasaysayan Brad Marcial? Si Reverend mao man gani ang binla ni Master sa Biblia. Nag-edad pa kani 10 years old
Daan na kining gipakupot ni Master sa Biblia ug sa sutana nga gisuot ni Master nga kini palaabuton nga kadto 10 years pa si Reverend wala pa toy alamag sa Reverend ni adtong panahon kay propesya man sa Ginoo nga mo si Master muna natuman ni karong panahon ni Reverend kanang gisirkulan brother mo na si Reverend 10 years pa siya na. Makita na to mga kaigsuonan kanang gi-highlight na tong circle nga yellow niya na nakaarong nga rin mao na si Reverend. Unya ingon ni Brad Marshall 10 years old pa si Reverend ana. So wala pag alamag yun sa buluhaton sa pagwali. Unya ang gisulob ni Reverend sutana sa pagkapari. Unya naa sa iyang kamot gihawiran niya ang Biblia. O kanang Biblia iya na ni Master o kanang sutana iya pud na sa magtutudlo. Gipasulob ngadto sa chief minister nga mao si Reverend. Sa ato pa gitagan-an na daan ni Master si Reverend sa gamay pa siya gipakita nga gipasuluban og sutana sa pagkapari gipakupot og Biblia kay ang buluhaton gud sa pari mao man ang ministro mao man ang muwali so daan pa nga gipahilunan na si Reverend ana mo nang gitugon na dayon ni Master nga pag-abot sa panahon nga muwali na mahimo nang mudumala sa katawang PBC kay naman si Master sa paglakaw mo nang gitugon nga sundon si Reverend og ang dugang pagpuriba niini nga kanang sutana nga gisulob ni Reverend iya gina ni Master makita nato usab ang hulagway sa magtutudlo Brad Iber Brad Hernan og Brad Marcial na klaro kayo ang magtutudlo gatindog unya naa kanang sutana nga iyang gisuot sutana sa pagkapari mo nang gipasulob niya dito sa chief minister nga mao si Reverend. So ang sutana ni Master nga kanang puti mga kaigsuonan gihatag niya ngadto kang Reverend. Pasulod. Gipasulod. Unya ang Biblia pod ni Master gihatag gihapon ngadto kang Reverend. Sa illustration sa hulagway nga naa si Reverend, na may daghan nila nga kauban kung ibalik na to tong picture nga naa sila daghan. Walay lain din nga gipakupot og Biblia si Reverend lang ug walay gipasulubag sutana sa pagkapari si Reverend lang. Karon sa pagpahayag sa magtutudlo kay di man ikalimod nga naa na lagi naglain nga nibiya sa PBCM. Unya sila pod mo pamatuod nga patalinghugan og paminawan sila. Unang-unang nga nibiya sa PBCM mao man si Pedro Subaylo nga nagtukod Seal of the Living God Church nag-auhag pod nga paminawan sila kay nagdala gyapon sa ngalang Master. Unya apil pod nga nagdala sa ngalang Master ang pundok ni Mary Alcasarin nga gitawag og Four Corner World Spiritual Division Kingdom of One Living God I Am Who I Am 7-star General. Taas kayo no. Unya gidala gyapon ang ngalang Master nya kining bag-o karon ang milutaw nga pundok nga nagdala sa ngalan sa magtutudlo mao kining PEDM magitukod ni Danilo Nacua og ni Macarayo nga si Macarayo presidente unya siya pag chief minister. Ga awag po siya Brad Hernan, Brad Dever, Brad Marcial nga paminaon sila kay sila kuno mo ang mupadayon sa buluhaton sa Timbres kaluwasan. Karon atong susihon, kinsa may atong tuuhan? Kini ba sila nga naghimo-himo lang og mga istorya nga si Master may nagsugo nga magtukod sila og pundok karon ang sila may patalingugan? O diri kita magpatalingog sa tingog sa magtutudlo nga walay laing paminawan sa mga tao mao lamang ang mga ministro sa PBCM. Ang tubag diri kita sa kang Master mo tuo. Aron gid nga mo makatuo kay kang Master gini nga original nga tingog mo among ipabati diha kaninyo nga diha lamang sa mga ministro sa PBCM ipapaminaw ang mga tao. Atong paminawan wala lain ko namuyagyat sa kinatibok ang sanasot ang rally lang sa PBCM ang tao maminaw kay tagadasdaton wala magwali ang PBCM walang pataka walang unsa para ikasumbong sa iyang pagwali sa kaso nga libro pwede kay ang PBCM nagaitap sa mga libro na dokumentado ikaduha meron daw ang Biblia kaya hindi man mahali ang PBCM ibasda ka na lang na magyaw-yaw-yaw ka na wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong sa kalibutan bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica basta inyong kuminawan ang atong lagi karon sa DXIM. klaro kayo sa atong pagpatalinghog Brad Dever, Brad Marcial, Brad Hernan ang tingog sa magtutudlo nga wala daw lain nga magayagyag sa kamatuoran nga magagamit og magaukab sa mga basahon referensya unang-una dahil ang Biblia diha lang daw magpatalinghod ang mga tao diha lang daw magpatalinghog ang mga tao sa mga ministro sa PBCM sa ato pa dili diay magpatalinghog diha sa mga ministro sa PEDM sa mga ministro sa Seal of the Living God Church
o kinsa pa man nga mga pagtulunan nga nagdalas nga lang master. Walay lain ipapatalinghog ang mga tao diha lamang sa mga ministro sa PBCM. Karon Brad Deber, atong sayron kung unsa ba ang definition nining PBCM nga din si Master mo'y magtutukod Brad Deber. Okay, atong i-display sa screen ba doon, mao kini ang meaning sa PBCM. P stands for Philippine, B stands for benevolent, dayon C stands for Christian, M stands for missionary. So Philippine, benevolent, Christian, missionary o PBCM. So, mao ni siya. Association of Mercy Incorporated. Mao ni siya ang pagtulunan nga gitukod sa magtutudlo Master Tomas D. Junio Sr. nga matud pa sa atong nadunggan dinhi lamang sa mga ministro sa PBCM maminaw ang mga tao kay mao ni ang nagayagyag sa kamatuoran nga wala pod basta-basta lang nga nagayaw-yaw nga bisan unsan lang diha nga aron makasuhan og libelo matud pa sa magtutudlo. So klaro kayo. Unya sa PBCM na gidala ang Christian, Philippine Benevolent Christian Missionary. Sa to pa niya sa Pilipinas nga nagasangyaw benevolent o nagpatawag nga Christian. Karon og do na may mupadayon sa pagsangyaw sa ngalan sa magtutudlo unya wala na niining sistema nga gibiyaan na ang pagka-benevolent ug ang pagka-Christian ay mugtuo na kay kana siya tigpahisalaag na gidala lamang ang ngalan sa magtutudlo. Brad Dever, unsa ba di ay ang definition nining Christian ngano man nga sa pagtukod ni Master sa pagtulunan kalakip man nga itawag sa iyang katawan kining pulong nga Christian kon Kristohano. Niya mogamit ta sa referensya perdon kay matud pa ni Master mogamit man daw ta og mga referensya. So kining referensya atong pagagamiton kining New Lexicon Webster's Dictionary volume 1 page 175 kung unsa ang gipahayag nining pulong Christian matud pa dinhi. A Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges his divinity. Nga kun sa Cebuano, ang Kristohanon usa ka tawo nga nagatuo sa mga pagtulunan ni Hesus og midawat sa iyang pagkadiyos. Kung mao matinaw mga higalag mga kaigsunan gisusi nato ngano nga gidala ang Christian sa pagtulunan nga gitukod sa magtutudlo Master Tomas D. Junio Sr. og ngano nga ang katawang PBCM nagpatawag og Christian tungod sa referensya nga dili diferensya kung mogamit ang mga matuod nga katawan ni Master nga maong PBCM. Ang The New Lexicon Webster Dictionary Volume 1 page 175 sa atong pinulungan, ang Kristohanon o sa katao nga nagatuo sa mga pagtulunan ni Hesus og midawat sa iyang pagkadiyos. Busa ang katawang PBCM midawat sa pagkadiyos ni Ginoong Hesus og mituo sa pagtulunan ni Hesus diha sa iyang mga doktrina. So qualified nga tawgon mig Christian kay wa may mo deny sa pagkadiyos ni Kristo. Midawat mis iyang pagtulunan. Munang naa sa pagtulunan nga gitukod ni Master, gidala ang Christian nga sa kinatibukan Philippine Benevolent Christian Missionary. Kaya ang mga PBCM nidawat sa pagkadiyos ug mituo sa doktrinas atong Ginoong Hesukristo. O diya kini ang Espiritu Santo sa katumanan nga maong magtutudlo, Master Tomas D. Junio Sr. Mao man ni ang gipadala sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Hernan. Inag-abot sa Espiritu Santo, muhimo ni siya sa pagpahinumdom, mupahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Asang priba sa Biblia, Brother Hernan. Ang priba sa Biblia, Brother Ron, atong pagabasahon. Sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25, hangtod sa 26 ang atong pagbasahon mao kini. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ko uban kaninyo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kanyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo mao kana Bradron. So, matinaw kayo sa gisusi nato nga kining Espiritu Santo mupahinumdom di ay sa tanan nga gikasulti o gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, atong susihon brother sa Biblia, unsa ang usa nga gipahayag sa Ginoong Hesukristo nga pag-abot sa Espiritu Santo iya kining ipahinumdom. Di partikular nga pahinumduman sa Espiritu Santo ang iyang katawan nga iyang gitukod nga mao ang pagtulunan sa PBCM.
Unsa ba ang gisulti sa Ginoong Hesukristo nga ipahinomdom pag-abot sa Espiritu Santo, Brother? Na ato pagabasahon diri brethren dinhi sa Mateo 5 bersikulo 10 hantod sa 11 ingon niini ang nakapahayag. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao ug pagalutuson kamo ug pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan bato kaninyo tungod kanako. Kung mao mga higalag mga kaigsunan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo ngadto iyang mga katawan nga gipahayag niya nga kung lutuson daw ang iyang mga katawan tungod sa pagkamatarong diha maangkon ang kabulahanan. Unya matud pa dugang sa pagpahayag bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao ug pagalutuson kamo ug butang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Mao man ipahinomdom pod sa Espiritu Santo but ipasabot din nini nga taliwala nga katawan ta sa Dios di ta makalikay sa mga paglutos sa mga tao nga wala modawat sa kamatuoran. Pero diha maangkon daw ang kabulahanan taliwala nga ginalutos kinama nagbarog sa kamatuoran. Og wala pa magpasabot na kung katawan ta sa Dios lutoson ta mobalos pud tag lutos sama pananglitan og dunay yaga-yaga nato og panamastamasan ta niya atong tunglohon. Wala na. So ang pagpahinomdom sa dapit sa Espiritu Santo ning gipahayag sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa katawhan niya dinhi sa PBCM kung doon na may muhimo sa pagpanamastamas di ta mo counter pod og muhimo batag mutunglo o unsa bay atong buhaton niadtong mga nagapanamastamas kay ang pasalig sa Dios na may kabulahanan nga maangkon kung dunay magahimog paglutos og pagpanamastamas sa iyang katawan nga nagbarog sa kamatuoran. So, ingon niya na mga kaigsunan ang nabasa nato sumala sa nakasulat sa Biblia. Nakaron usang ilhanan sa Dios sa iyang katawan nga masusi og mabasa nato sa Biblia kining giingon nga adunay malig-on nga patukuranan ang Dios. Nga magapabilin daw, nga magabarog kining iyang katawan, nga dunay pagdala sa marka, sa timbre. Unya, kining katawan nga malig-on nga patukuranan sa Dios nga nagadala sa timbre sa marka, giingnan pod nga, gagiangkon man nga mga iya sa Dios, kinahanglan daw magabiya sa pagkadautan. Asa ang priba, Brad Marcial sumala sa Biblia nga adunay malig-on nga patukuranan ang Dios nga nagadala daw sa marka sa timbre. Unya giingnan nga kinahanglan daw kun iya ta sa Dios magabiya ta sa pagkadautan. Niya bradron ato lamang pagabasahon sa ikaduhang Timoteo. Kapitulo 2 bersikulo 19 bradron. Ingon dinhi ang nakapahayag sa Biblia. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Klaro kayo sa gibasa ni Brad Marcial atong gisusi nga ang ilhanan sa Dios sa mga iya magadala daw sa marka sa timbre kay mao kana ang malig-on nga patukuranan sa Dios nga nagapabilin sa pagbarog. Unya ang mga iya sa Dios nga nagadala sa timbre o marka sa timbre kinahanglan pod nga magabiya sa buhat nga pagkadautan. Atong susihon Brad Hernan. Unsa ba ang timbre o alang sa ikaunsa ba kining timbre nga makita diha sa katawan sa Dios nga giingod mao kini ang malig-on nga patukuranan sa Dios unya kinahanglan pod nga magabiya sa pagkadautan ang nagadala sa marka sa timbre. Unsa ang timbre o alang sa ikaunsa kining maong timbre? Alang kana bradron sa pagluwas ang ingon nga timbre nga mao ang gisaad nga Espiritu Santo ang priba bradron atong basahon sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 ang atong pagabasahon mao kini pinaagi kaniya kamuusab sa pagdungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Kung mao mga higalag mga kaigsunan ang timbre di ay mao ang Espiritu Santo nga mao ni ang malig-on nga patukuranan sa Dios nga magapabilin sa pagbarog. Unya timbre sa Espiritu Santo alang sa pagluwas. At manan nato timbre sa Espiritu Santo alang sa pagluwas. Nakaron brother ginsa ang gihimong kasangkapan nga mo'y muhimo sa timbre nga ang timbre mao ang Espiritu Santo nga kana mao ang paagi sa pagluwas
nga giingon mao ang malig-on nga patukuranan sa Dios. Do na bay tagna nga dunay mga taong himuong kasangkapanon sa Dios nga mupaila sa timbre nga ang pagtimbre mao man ang pagluwas. So unsa ang ilang buluhaton niini, Brother Iver? Magsangyaw sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo, bradon. Atong pagabasahon ang tagna dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon niini, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Ang gihimong kasangkapan, bradon, walilain kundili ang PBCM, kita ang katumanan sa walay ko kaulaw. Og matod pa nimo, Brother Iver, sa katumanan ini sa walay ko kaulaw? Mao lamang ang PBCM, bradron. Diri lamang sa pagtulunan sa PBCM nga sumala sa nabati ta sa magtutudlo, Divine Master Tomas di inyo Senyor, dinhilang ang tao maminaw sa mga ministro sa PBCM nga maoy mo pahibalo sa timbre nga mao ang Espiritu Santo pinagi sa pagsangyaw sa maayong balita, pinagi na sa Espiritu Santo nga sumala sa nabasa sa Episo 1:13, mao kini ang timbre alang sa kaluwasan. Mao kini ang ilhanan sa mga iya sa Dios nga nagpabilin nga nagbarug nga malig-on nga nagdala sa marka sa timbre nga ang timbre Espiritu Santo. Unya ang mga tao daw nga iya sa Dios kinahanglan magabiya daw sa pagkadaotan. Brother Nan, nabasa naman nga ang timbre mao ang Espiritu Santo. Unsa pa ang gidugang pagpahayag kung basahon sa laing version sa Biblia, mahitungod nining mga tao nga nagadala sa timbre nga ang timbre Espiritu Santo nga sumala mao kini ang malig-on nga patukuranan sa Dios sumala sa Biblia. Brother Nan, unsa pa ang may timbre dina sa katawhan nga nangalagad na sa dapit sa Espiritu Santo nga nagwalis maing balita pinagi sa Espiritu Santo? Basahon ta lang kining usa ka Biblia, gitawag kinig ang buhing pulong sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 mao kini ang atong matagad mga igsoon. Apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato ug walay makatay-og niini usa kini ka bato nga patukuranan uban nining nasulat nga mga pulong ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya. Og ang tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayod magbuhat sa mga daotang butang. Kung mao mga higalag makigsunan gisusi nato, kining mga tao nga nagabiya sa pagkadaotan nga ingon nga ilhanan sa Dios nga nagadala sa marka sa timbre ingon nga lig-on nga patukuranan sa Dios nga ang timbre mao ang Espiritu Santo, timbre alang sa pagluwas, tawgon pud aynig mga Kristohanon. Buangkon pud aynig Kristohanon. Gawas nga ang timbre Espiritu Santo nining mga tao nga giila sa Dios nga kinahanglan magbiya sa pagkadaotan, muangkon po dahil ni Kristohanon. Maunang sa PBCM, naangalan, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kaya ang Christian, sumala sa gibasa sa New Lexicon Webster Dictionary, tumutuo sa mga doktrina ni Kristo ug midawat sa iyang pagka-Dios. Pagka ang katawhan nga nagadala sa timbre nga maong Espiritu Santo mao pud ang gisangyaw nga maayong balita Espiritu Santo, tawgon pod nag mga Kristohanon. Pero sa PBCM kami gitawag mga Kristohanon, pero sa inyong pagsunod sa programa ngano nga wala naman magwalis maayong balita mahitungod kang Kristo may balaan ming rason yana. Amo lang sang gisusi diha kaninyo ngano nga ang pagtulunan sa PBCM nagdala og Christian, nagpatawag benevolent unya mga magsasangyaw nga niya sa Pilipinas. Nakaron tungod kay ang Espiritu Santo sa pagtungha nga atong gipailas katumanan si Master patawag man sa iyang katawag Christian, gidala man ang Christian tungod kay kining atong pagkakristohanon kay ipahinomdom man sa Espiritu Santo ang magisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Gawas nga ipahinomdom niya ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, ang Espiritu Santo mupasidungog pod sa atong Ginoong Jesucristo. So matang nga kini nga nagpasidungog ta sa atong Ginoong Jesucristo kay gidala nato ang pagkakristohanon. Asang prueba, Brother, nga ang Espiritu Santo mo pasidungog sa atong Ginoong Jesucristo. Yeah, Brother, ito pagkabasahon sa ang pulong sa Dios sa Juan 16:13 hangtod sa 14 ingon niini ang nakapahayag, apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundi isulti lamang niya ang iyang nadungog.
Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Pasidunggan niya ako tungod kay ipasabot niya kaninyo ang akong mga gipanudlo o gipangbuhat. Sa matinaw kayo mga kaigsuonan nga ang Espiritu Santo mupahinomdom sa mga gisulti ni Kristo ug mupasidungog usab sa atong Ginoong Hesukristo. Kay klaro man sa gibasa ni Brother Juan 16:13-14, apan kon moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo magtudlo daw sa kamatuoran, niya mo pahinomdom sa magisulti ni Kristo sa 14 dayon, giingon dayon pasidunggan niya ako. Ang mupasidungog sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo nga sa pagtudlo sa mga matuod nga mga ministro sa PBCM, ang katumanan si Master. Mao nang naay Christian sa pagtulunan sa PBCM. Ang trabaho, Brother Bernato, mao nga magsangyaw ta sa maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Mao na siya ang atong pagpamatik o pagpanimbre sa maayong balita sa Espiritu Santo nga sa atong pagpanimbre nagpatawag butag Kristohanon. Ang pangutana, mga higalag, mga kinunsan, kanusa ba nagsugod ang pagpanimbre o pagpamatik sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga mao kana ang paagi sa pagluwas? Nagsugod kini 1967 pa sa diyang tukod ng PBCM. Narehistro 1971, August 12, 1971. Hangtod nining panahon na karon nagpadayon ang pagpanimbre sa Espiritu Santo ingon nga maoy magaluwas. Ug do na may mupadayon sa mong bulaton nga wa na sa PBCM. Wala na, bulag na sa kabubuto ni Master. Busa ang bulaton nga nagsugod 1967 sa pagpamatik bisan pa gani ang kanhi ministro nga nahimo ng presidente sa PDM unya nahimo na pong chief minister sa PDM nagpamatuod nga mao si Hermones Macarayo nga ang pagpamatik nagsugod pagpamatik sa Espiritu Santo nagsugod 1967 pa. Atong paminawan ang pahayag sa presidente sa PDM o chief minister sa PDM Hermones Macarayo. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na rehistro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali pod gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Klaro kayo mga higalag, mga kaigsunan nga si Macarayo sa dinhi pa siya sa poder sa PBCM iyang gipamatud-an. 1967 natukod ang PBCM, 1971 narehistro sa gobyerno sa Securities and Exchange Commission. Diya nagsugod na ang pagpanimbre sa buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita nga gidumalahan sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ubos sa pagpangulo sa Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. O 1967 hangtod karon. Dili kay ang pagpanimbre sa Espiritu Santo para sa pagluwas anina nagsugod sa tuig 2023 o 2024. 1967 pa na ang pagpanimbre sa pagpamatik sa Espiritu Santo para sa pagluwas pinagi sa pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, PBCM ang katumanan. So pasabot bra doon nga wala di ay sa PADM. Ilan naman lang. PADM stands for Pedroso, ang A ni Aquilino, ang D Dani, ang M Macarayo, wala di ha. So ginganlan ni Brother ang mga individual nga mga pangalan nga gikan sa PBCM nga naglain kay mao man na sila ang mga nibiya na sa pagtulunan sa PBCM. So wala diha nga nagsugod ang pagpamatik pagpanimbre sa PDM.
O diya ba sa Seal of the Living God Church? O kinsa pa diya? Kung dili sa PBCM lamang. Mismo gipamatud-an Oh. nila ni Mr. Macarayo, membro pa siya sa PBCM brad. Oh. Nagsugod na 1967 mao Oh. na ang pagpamatik. Naunsaon ninyo nga pagpadayon sa bulaton nga kamo mo'y nihimo sa bulaton sa pagpadayon nga wa naman mo sa PBCM. Doon na day alagad sa pagtulunan sa PBCM diha kang master nga duha ka buok ang grupo sa iyang katawhan. Kung saksita, duha day ang atong ngalan nga dadon isip saksita sa magtutudlo nga maong katumanan sa Espiritu Santo. Nakaron, tungod kay atong nabati ang pahayag ni Mr. Macarayo o si Macarayo nga presidente sa PDM nakaron na chief minister nga ang pagpamatik diay o ang pagpanimbre diay sa kaluwasan nga mao ang Espiritu Santo nagsugod 1967 gitin-aw ba gyud niya mga higalag mga kaigsunan nga ang tao diha lang gyud maluwas sa pagtulunan sa PBCM kung sila magpasakop og magpatalingog sa mga ministro nga nagasangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo? Ang tubag, oo. Iyang gipamatud-an kini. Atong paminawan, Brad Hernan, Brad Diver, Brad Marcial, ang tingog sa presidente sa PDM, si Macarayo, usab nga chief minister sa PDM. Tinaw, busa sa atong nabasa sa Biblia, walay ko kaulaw. Muna nga kitay katumanan, Brad Jisrael, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, walay ko kaulaw. Ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo naa sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga muabot ang dakong kasakitan. Klaro kayo nga ang mupahibalo sa kaluwasan wala lain ng mga ministro sa PBCM. Dili di ay ministro sa PEDM, dili di ay ministro sa Seal of the Living God Church, kundi siya mismo atong nabatian, ang presidente na karon sa PEDM og chief minister sa PDM nga si Macarayo nga ang tao makaangkon lamang og kalawasan pinagi sa pagpatalingog sa mga ministro sa PBCM, mga minahal nga tigpaminaw. Pero masin matingala ang mga nagsunod labi na sa mga kaigsunan nganong mga naglain kini si Nakwa og si Macarayo nga nagtukod naman og PDM. Ang PDM, sumala pa sa gingon ni Macarayo siyang programa, tinuod nga definition sa PDM or meaning, Philippine Association Divine Master. Pero tungod kay dili, mangkun na iya ni Master, bisang pagkapila ninyo gamiton ang ngalan ni Master, bisang kapila pa ninyo, ipahayag nga ang nagsugo niya na si Master di gid mo sumada. Kay sa original nga tingog ni Master, ang paminaon sa tao mao lamang ang mga ministro sa PBCM. Dili. Ipagpamati o ipagpaminaw diha sa mga ministro sa PBCM ug dili sa PEDM. Igamit-gamit lang ninyo ngalang Master, ingon nga paon. Pero dili ilhanan pagka nagdala-dalas nga lang Master tinuod na, nga naman, gipropesiya na daan. Sa Espiritu Santo nga si Master mo ikutumanan. Nga diyan sumala sa nabasa sa Biblia, magsulti ra ba ni sa mga butang nga umulabot ang Espiritu Santo. Sa gibasa kaganina, sa Juan 16:13-14, naman din na nga, nalakip na nga magsulti sa butang umalabot. Daan na nga gipropesiya ni Master, nga mabot ang panahon, daghan ang magdalas iyang ngalan. Pero wa magpasabot na kung magdalas ngalan sa magtutudlo, tinuod na. Naduha, nadaghan na di ay, nadaghan man nagdadala karon sa ngalan ni Master. Una si Pedroso, Mary Alcasarin. Unya nini karong bagong nga milutaw nga grabing post sa social media nga sila raman kuno mo'y maluwas kuno kay di naman kuno sila pagahukman sumala sa post ni Mr. Nakwa. Nakaroon daan na ba sa atong mapribahan na Brad Hernan sumala sa ebanghelyo ni Master nga nalatid sa atong basahon nga daghan gyud magdaladala sa iyang ngalan sumala sa iyang pagpahayag, Brad Hernan? O doon na, Bradron, nga dako nga pasidaan kini sa atong magtutudlo nga moabot ang mga panahon nga dunay mga tao nga magdala sa iyang ngalan. Ang priba, Bradron, pagabasahon ta ang mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas de Inyo Sr. Sinuwat gihapon ni Reverend Charlie og kanang iyang kauban karon ni Macarayo nga si Dani Nakwa kalakip sa mao basahon sa paghimo. Mo kini Bradon ang pahinumdom ni Master o pasiuna pagsulti sa wala pa ni mga tawhana karon magdala sa atong panahon karon nga sila mo nag-angkon. Mo kini sa chapter 4 verse 9 mo kini ang punto nga atong basahon Bradon. Mabot ang panahon nga daghan ang magdala sa akong ngalan matod ni Master
sa tuig 1980 dugay na nga panahon bradron samtang sila karon mo'y pagkatuman nga sa diha nga militaw na silang nagparehistro sa ilang pagtulunan nga labas pa kayo nga mao ang PDM. Mga kaigsuonan, labi na sa mga membros PBCM nga nadala sa mga binakat nga mga pamahayag nini nagdalas ngalan sa magtutudlo. Mao ni usa nga ilanan nga si Master Dios ile sa katumanan sa Espiritu Santo. Kay sumala sa Biblia ang Espiritu Santo magasulti sa mga butang umalabot, daan ang ebanghelyo ni Master nga matud pa sa gibasan ni Brother Hernan nga nalatid sa basahon. Muabot ang panahon nga daghan ang magdala sa akong ngalan matud ni Master sa tuig 1980. Wa butang ngalan ni Master kinsan kay panagna man kay upaman matuman ang mga tao nga magdala-dalas ngalan sa magtutudlo. Di mailan na to nining atong panahon karon kinsa ang gipasabot ni Master nga mga tao nga magdalas iyang ngalan. Una, Pedro Subaylo, Mary Alcasarin, kadua na pato si Constancio Salmo Dato Kuluban, na padayon si katong Ninyo Jesus nga giuban-uban ni Sagrada Familia. sa Arlene Surmida. Unya dayon kini silang makarayo nga nagdadalas ngalan sa magtutudlo. Pero kini bang nagdadala sa ngalan sa atong magtutudlo, Brad Dever, nga naglain nagpundok? Kini ba'y naapagyapon sila sa kamatuoran, Brad Dever, o sumala sa pagpahayag sa magtutudlo kini nga pagtulunan nga mubiya na sa gingharian sa Dios? Iya na kini nga kaugdahan sa yawa, Brad Dever. Kaugdahan ka na sa yawa ug wala na kana sa kamatuoran bradon. Di pasidaan na pud kana ni Master nining basahon gyapon nato bradon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Dinhi nato pagabasahon sa chapter 4 verse 56. Kun ang panahon haduol na matud pang Master, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa, pagbantay basin mataral ka, basig mataral ikaw, gunit sa sidsid sa akong karsunis aron magkakuyog ta. Klaro kayo sa pahayag sa magtutudlo, matud pa sa gibasan ni Brother Dever kung ang panahon haduol na daghan na unya ang mga pundok-pundok, plural, mga pundok-pundok sulod sa akong gingharian o sulod sa gingharian sa Dios. Asa man ang gingharian sa Dios sa dapit sa Espiritu Santo. Naa sa pagtulunan sa PBCM nga nahimutang sa barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Usbon ako asa nahimutang ang gingharian sa Espiritu Santo nga mao si Master, na sa barangay San Antonio nga mao ang pagtulunan sa PBCM. Unya matod pa sa magtutudlo sa iyang pagpahayag kung hadoon na ang panahon daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios diya sa PBCM lugar magikan. Unsay pagpahayag sa magtutudlo nining pundok-pundok nga makita sulod sa PBCM diya magikan sa PBCM. Kini mga pagpanglingla. Unsa pa kaugdahan kini yawa. O di, o kaugdahan si yawa, opposite sa kamatuoran, ang yawa, di man kamatuoran. Unsa day ng pasidaan ni Master, pagbantay, basin mataral ka, basig mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsunis, aron magkakuyog ta. Giingon ni Master nga ipagunit ta sa sidsid sa magtutudlo, sa tupad diha sa iyang lawas, kay naman diha ang lawas na may karsunis, asa man ang lawas magtutudlo. Naasa, PBCM compound sa Palace Quadrangle, sa San Antonio, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Og wala dito sa ibabaw. Ha? Unya, sa atong nadunggan sa ilang mga programa, gipadayon nila ang bulaton na nagdalas ngalan Master. Basin nalimot ka nga prinsipyo na to nga dili tanan magdalas ngalan sa Ginoo, ilhon na sa Dios. Ihemplo nga imong gibasihan sa una nga naa pa ka nagbarog sa PBCM. Ang Mateo City 21:23 nga matud pa sa pagbayag nga daghan unya magdalas iyang ngalan. Pero gisalikway sa atong Ginoong Jesucristo. Now makita na to sa screen no. Mabasa na. Sumapod ng panahon na, dili ilanan, nga gidala ang ngalan ni Master, nga nagpadayon sa bulaton sa pagsangyaw, ingon nga nanimbre sa Espiritu Santo, tinuod na. Ang tinuod lamang, kadto lamang, ipapaminaw ni Master ang mga tao. Asa? Sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Unya, unsay tawag nining mga tao, Brother Hernan, nga gikan rapod sa gingharian sa Dios, unya, mukuha og mga tao sa gingharian sa Dios haron dat-on dito sa ilang pundok unsay tawag ni Brother Hernan. Gihulagway kana sila bradron mga katawhan nga
dautan kana nga mga tao sa sa pagpadayag sa Biblia. Pero una, atong basahon una ang balaod sa misyon sa numero 13 o sa tabasahon ang sitas nga suporta ni Bradron. Sa ato pa, ang kining ato ang imong basahon, nalatid gyapon na sa atong mga basahon din pahayag sa magtutudlo aron nga ang mga katawan magpabilin gyud nga magbarog sa pagtulunan sa PBCM. Balaod sa misyon, balaod numero 13 mao kini Bradron ang atong pagabasahon dinhi sa atong balaod sa misyon. Mao kini Bradron, no. Mao kini. Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa tinuuhan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuog matintal sa tinuuhan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon di kang master og wala nailain. Kay kun mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo may kahigayunan nga malingla ka og malipat sa pagtuo. Mao kana ang pahayag Bradron. Unya gisuportaran ba kinig sitas Brad Hernan sumala sa pagtugon sa magtutudlo sa balaod numero 13 ngadto iyang katawan nga PBC na kinahanglan daw ang pagtuo nga maligon dili daw magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Do na bay tekstos Biblia nga gisuporta sa magtutudlo ni Brad Hernan? Do na Bradron gikutlo kini gikan sa Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 mao kini ang giingon sa Biblia. Kay sa taliwala sa akong katawhan igakita ang daotang mga tao sila na nagbantay ingon nga mga ngayam nga nanaghati sila nagabutang og usa ka litag mao ni ang ilang tuyo Bradron. Sila mudakop og mga tao. Na asa ba ang gingharian sa Dios sa Espiritu Santo nasa PBCM? Diha daw ang PBCM gitugon ni Master nga kinahanglan daw nga magmalig-on ang pagtuo di magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Ingon si Master, kung gusto kang makasiguro, ibalik na to ang sa balaod sa misyon, kung gusto kang makasiguro, nga dili malaang sa imong pagtuo matintal sa tinuhan nga yawanon, kinalagi tinuhan nga yawanon. Katubang gingnon ni Master nga kaugdahan sa yawa, nga pundok-pundok, na ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha, kang Master, wala na ilain. Kay, kun mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsoon mo sa pagtuo, sa tubagikan sa PBCM. Igsoon mo sa pagtuo may kahigayunan nga malinglag ka og malipat sa pagtuo. Busa mao niyang pasidan sa magtutudlo sa tanan nga mga PBCM dili ta magpalingla bisan pa igsoon sa pagtuo. Ngano man kay giingon ka nag mga dautan, giaddisan ka nag mga dautan nga mga pundok matud pa sa pagpayag sa magtutudlo ug may gibasihan sa nakasulat sa Biblia ang Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 sa Jeremias. Kay sa taliwala sa akong katawan, diya sa PBCM, igakita ang daotang mga tao. Kinsa man ni mga daotang tao? Katong nibiya na sa PBCM. Dalagi hapon ang ngalan ni Master Oh, Bradron. sila daw na nagbantay ingon sa mga ngayam nga nanaghati, sila nagabutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao. Ang trabaho ni mudakop og tao, magbutang og litag, kinsay paon sa litag. Ang ngalan sa magtutudlo. Kay kung dili ibutang ngalan sa magtutudlo sa ilang litag, wa may mo kubit. Wa may mo dakop, wa may mo malitagan nila. O tanawa sila sa PEDM, si Macarayo ug si Danilo Nakwa, si Master Gyapon, mugat pa ilang programa nga si Master Gyapon mo ilang gipadayon sa pagsangyaw. Unya, kung si Master inyong gidala, tinuod na mo. Nga nibiya na mo sa PBCM. Patuohon ninyo ang tao nga gimanduan mo nga magtukod. Ingon si Master dili bungkago ng PBCM diha nimo Mr. Nakwa, nakatuman ka, di ba wa? Pag-abot sa panahon nga mobalik si Master kay kamo nagpadayon mo sa pagsangyaw nga mobalik si Master, kandidato mo sukmat sa magtutudlo, mo ni klarong pagkaistorya. Na kung sukmatanan mo luoy mo, mas labaw luoy ang mga tao nagsunod yan ninyo. Nakaroon, balikan ta ang pahayag, o paminahon ta ang pahayag ni Mr. Macarayo, Brad Dever, Brad Hernan, Brad Marcial. Sa nanglamay nga nagbarog pa siya sa pagtulunan sa PBCM, grabe na siya mangugat yun sa pagdipinsa sa PBCM. Kaya sa unang panahon, dunay nagapanamastama sa pagtulunan sa PBCM nga mao ang ibanghilista sa SDA, Dinis Dipolog, nga mao si Mitchell Bendilio. Unya, didepensa si Macarayo tungod kay si Bendilio nagyaga kay di naman nagkita magwalis nga lang Kristo sumala sa nakasulat sa Biblia ito man ang gipribahan. Di mo dawat si Bendilio kay kung di na ta magwali og Kristo nganong napatawag kuno tag Christian des PBCM. Philippine Benevolent Christian Missionary unsa man kuno nag Christian di ba Kristo kuno na matud pa ni Bendilio. Depensa si Macarayo munang nigamit siya sa mga referensya nga mga Webster Dictionary, lexicon o kato din corpus. Di siya musugot kay niingon si Bendilio nga, Macarayo, ang ngalan ninyo dapat PBTM. Masa ng PBTM? Philippine Benevolent Thomasian Missionary. Pero unsa ang pagdepensa ni Macarayo? Di siya musugot sa PBTM kay PBCM ra gyud. Nya dibiya man ka sa PBCM, di ka musugot sa PBTM kay ang imuha PEDMDI.
Atong paminawan gani ang payag sa presidente sa PEDM ug chief minister sa PEDM nga mao si Macarayo. Paminawan nato ang gisulti ni Mitchell Bendilio. Christian missionary. Mao na ilang ngalan. Ang ilang wala. Ipahulong ang waling Kristo. O sa, anong Christian? O sa mana? Walay Kristo niya. Naunsa man yung tao na, oy? Inconsistent naman po. Ha? Ang ngalan, matod nila, di na ipahulong ng waling Kristo. Pero ang ilang ngalan, Philippine Benevolent Christian Missionary. Karos ka natukot. Year founded, April 1967. Asa natukot, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Kinsay natukot, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. May pa isla ninyo yung ngalan mo? May pa inyong ngalan, ang inyong ngalan, ang tambang ninyo, Philippine Benevolence Tomasian Missionary. Na? Macarayo? Isla yung ngalan Macarayo, ay. Philippine Benevolence Tomasian Missionary. Na, tuana. Unsay iyang pagyaga-yaga? Og basahon nimo na sa Corpus Dictionary of Western Churches page 146 giingon kana Christian, a term that as a noun means one who believes in Christ, and as an adjective means that which pertains to the historical movement stemming from Christ. Kanang Christian, Kristohanon, termino ka na nga gamiton nga usa ka pangalan now, nagkahulugan ka na nga usa ka magtotoo o sumusunod diha kang Kristo. Og kung gamiton isip usa ka paghulagway, adjective, referado ni adtong mga kasaysayan, mga makasaysayanong kalihukan nagisugdan ni Kristo kaniadto. Asa man na naas buhat 11:26 ang mga tinun-an ni Kristo didto sugdi pagtawag og Kristohanon sa Antioquia. Busa sa nabasa nga nakasulat sa diksyonary nga atong gibasa, kanang Christian, kung gamiton ka na nga usa ka pangalan, nagkahulugan ka na nga usa ka magtotoo o sumusunod diha kang Kristo. Sa dapit sa Espiritu Santo. Sa The New Lexicon Webster's Dictionary, sa gibasa po nato sa page 175, kanang Christian usa na ka tawo nga nagtuo ni Kristo og nag-ila sa iyang pagka-Dios og nagtuo sa iyang doktrina. Busa kami nagtuo ni Kristo. Kami nagtuo og midawat sa pagka-Dios ni Kristo og nagsunod sa atong Ginoong Kristo sa dapit sa Espiritu Santo. Klaro kayo sa pagdepensa ni Macarayo, Brad Dever, Brad Pipi, Hernan Pipi o Brad Marcial, no? Kining iyang pagdepensa nasayang. Perting pagkasayanga nga iyang gidepensahan ang pagtulunan sa PBCM kay iya namang gibiyaan. Di siya musugot nga tawag og PBTM sumala sa suggest ni Bendelio. Kaya ang iha di ay PEDM. Unya, PEDM, wala na Kristohanon. Wala na diha ang pagka-benevolent. Ang benevolent, kung tanaw na dictionary, labi na ang Rodolfo Cabonsing ang dictionary, naaman dito ang pakigdait. Kalinaw, pakigdait. English, peace. Pakigdait, kung hasang pakigdait, naaman sa Roma 14:17, pakigdait sa Espiritu Santo. Diwa na mo'y pakigdait, kaya wala mo'y benevolent. Yang pakigdait o Holy Spirit man. Wala mo'y Christian, di mo pasidungog di ay sa kang Kristo na, kaya wala mo'y Christian. Unya sumala sa pagpayag sa Biblia, ang Espiritu Santo nga atong giila, o atong giila, kaya nag-ila man po mo, nga si Master ang katumanan, mo pasidungog man na nga kang Kristo, di dat-on gid ang pagka-Christian. Ingon po na nga ilahanan sa mga tao nga nangalagad sa Dios nga nagdalag timbre or patik, nga ang patik Espiritu Santo, tawag mag-Christian, nagiwala man ninyo. Unsaon ninyo pagkatinuod? Nagdadala na mo sa ngalang Master, pundok naman ang inyo asosasyon. Na unsay giingon ni Master sa mga pundok-pundok, kaugdahan nga iya sa yawa. Masakit man mga igalag mga kaigsunan, pero ang mga kaigsunan nga nadala diyan ninyo, unta makamata. Imo mo ni ba nimo sa una Macarayo kung mo depensa kas BBCM. Ala depensahay ang imo Kining among giyag-yag dia nimo nga kanang pagtulunan sa PDM, dili na iya sa magtutudlo kundi inyo ra na gidala lang ninyo ang ngalan sa magtutudlo. Nagsunod na mi sa inyong programa. Di magsunod po mo sa among programa. Unya naami ni sulod mi diri karon sa Power Radio sa ikaduhang hugna aron gyud mapasabot sa mga kaigsunan
nga naa diha nagsunod ninyo. Alaot ang paingnan kung magsunod mo niining mga leader nga nagpasalaag ninyo. Kay kining pundo ka, gipropesya na daan ni Master, nga daghan magdadala sa akong ngalan, o kana kaugdahan nga iya siyawa. Ha? Mo lagi Brother Ron, kay ingon siya nga, dili giguno siya mabiya ni Riberin sa prangka nga pagkaistorya. Di nabot-bot. Nanumot-bot niya, kinsa may amas bakak na sa Juan 8:44, mong yawa. Na, atong ipabalik ang pagpabati sa tingog sa magtutudlo, nga walay lain nga paminawon sa mga tao ang mga ministro lamang sa pagtulunan sa PBCM. Kang Master gini, niya atong paminawan. Tinuod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sangasot. Ang wali lang sa PBCM. Ang tao maminaw. Kahit pagkabasdaton, wala magwali ang PBCM. Na nagpataka, na nag-unsa. Para ikasumbong sa iyang pagwali. Sa kaso nga libro. Pwede. Kaya ang PBCM, gagaitap sa mga libro na dokumentado. Ikaduhas, meron mau ang Biblia. Kaya hindi manuhali ang PBCM, ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa DXIM, O ito ang pahayag sa magtutudlo atong gisubli sa pagpabati Brother Dever, Brother Hernan, Brother Marcial para nga ang mga kaigsuonan nga nalingna dito sa pikas ilang matimbang-timbang walay lain dayang sundon o paminawon nga mga ministro lamang sa pagtulunan sa PBCM. Ang atong topiko nga tubagon ang mga kinabuang ni Mr. Valencia wata kaabot, so nasave si Mr. Valencia. Lagubo unta ning sistema ni Mr. Valencia unsa nahutdan man taguras. Ato lang pong gisiguro ang sa ibabaw tungod kay ang mga kaigsunan karon nga makita nato sa programa ni Macarayo ug ni Danilo Nacua, daghan ang mga nag-react dito, dunay mga nag-comments nga pabor sa ila, doon na po'y nangutana unsang pagkaunsa nga ang kanhi nagbarog sa pagtulunan sa PBCM nga si Macarayo ug si Danilo Nacua naglain naman. Unya ang uban gusto sila nga masayran pod unsaon namo pagpasabot kay gidala mangyapon ang ngalan sa magtutudlo. Unang ilang gingon nga pasabton mi kung unsa magyud kinsa bagid ang tinuod nga mga katawhan ni Master. Sila ba nga PDM o nagpabilin nga tinuod nga katawan sa magtutudlo ang PBCM? Bosag yawag na mo ang mga nagaminaw nga sundi lang mi kanunay sa among programa ug hinaut kami nga nakakuha kamo og mga pagtulunan nini karon nga among pagkatod sa mga kamatuoran. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Union Sr. o sa katimbang sa bulaton sa pagpangalagad sa katawan sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Donilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga Ebanghilista o mga ministro. Kini usab yung igsoon Brother Dibs Rizaba. Kini usab ang igsoon Brother Marcial De Leon. Kiniusab inyong igsoon ni Ebanghilista Brother Hernaldo Pipi. Hangtod sa sunod higayon sa samang tagnaw samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.